Mga district engineers sa nagkaniyang district engineering offices sa Northern Mindanao o regional director sa DPWH Region 10 nagsumiti na og courtesy resignation letters ngadto sa DPWH Central Office. Human nga nang gawas ang mga akusasyon sa giingong anomalyang mga transaksyon o lihok nga ginahimo sa pipila ka mga opisyales sa DPWH ilabi na sa mga flood control project. Giling gimando sa bagong sekretary sa ahensya ang pagsumite og courtesy resignation sa mga opisyal niini sa tibuok nasod. Busa adlawng Martes, nakapasa na sa ilang tagsa-tagsa ka mga courtesy resignation letters ang 14 ka mga district engineers sa nagkaniyang district engineering offices sa Northern Mindanao. Lakip na si DPWH 10 Regional Director Lilibet Aparicio. Both sabi klaro sa ahensya nga tanang district engineers ang misumite sa ilang courtesy resignation letters ug walay district engineer sa riyon nga wala nagsumite niini. As of now, wala pa may action si Secretary Dizon sa mga submitted nga mga resignation letters. So padayon gyapon nilang pagtrabaho sa ilang regular works.